dili mapugngan. Salmo Kapitulo 31, versikulo 19. O pagkadako sa imong kaayo, nga gitagana mo sa mga magakahadlok kanimo, nga gibuhat mo alang kanila nga nagadangop kanimo, sa tubangan sa mga anak nga lalaki, sa mga tawo. Ang Ginoo nagtawag kanato alang sa pagsugid sa iyang kaayo. Ang atong pagsugid sa iyang pagkamatinud-anon, mawang pinili nga ahensya sa langit alang sa pagpadayag kang Kristo ngadto sa kalibutan. Kinahanglan natong iluhon ang iyang grasya, ingon nga gipahibalo pinaagi sa balaang mga tawo sa karaan. Apan kana nga mahimong labing epektibo, mao ang pagpamatuod sa atong kaugalingon nga kasinatian. Kita mga saksi sa Dios, samtang atong gipadayag sa atong kaugalingon ang pagbuhat sa usa ka gahom nga balaan. Ang matag individual adunay kinabuhi nga lahi sa tanan, ug usa ka kasinatian nga lahi sa ila. Ang Dios nagtinguha nga ang atong pagdayig mokayab ngadto kaniya, nga minarkahan sa atong kaugalingong pagkatawo. Kining bililhon nga mga pag-ila ngadto sa pagdayeg sa himaya sa iyang grasya, sa diha nga gisuportahan sa usa ka kinabuhi nga sama kang Kristo, adunay usa ka dili mapugngan nga gahom nga nagabuhat alang sa kaluwasan sa mga kalag. Aron makasugid kang Kristo, kinahanglan nato siya nga isugid. Walay usa nga tinuod nga makasugid kang Kristo, gawas kun ang hunahuna og Espiritu ni Kristo anaa kaniya. Kinahanglan natong masabtan kung unsa ang pagsugid kang Kristo, ug diin kita molimod kaniya. Ang mga bunga sa Espiritu nga gipakita sa kinabuhi, usa ka pagsugid kaniya. Kung atong gibiyaan ang tanan alang kang Kristo, ang atong kinabuhi mahimong mapaubsanon. Ang atong panagsinultihanay langit nun, ang atong panggawi walay ikasaway. Ang gamhanan makaputli nga impluwensya sa kamatuoran diha sa kalag, ug ang kinaiya ni Kristo nga gipakita sa kinabuhi maoy usa ka pagsugid kaniya. Ang kaligdong, kalig-on ug pagkamalahotayon maoy mga hiyas nga kinahanglang tinguhaon sa tanan nga matinguhaon sa pag-ugmad. Kay sila nagsulob sa tag-iya og usa ka gahom nga dili mapugngan, usa ka gahom nga naghimo kaniya nga kusgan sa pagbuhat ug maayo, kusgan sa pagbatok sa dautan, kusgan sa pag-antos sa kalisdanan. Kadtong nagbutang sa ilang mga kaugalingon nga walay reserba sa kiliran ni Kristo, mubarog nga lig-on diha kung asa ang rason o konsensya nagsulti kanila nga husto. Ang kinabuhi sa tinuod nga magtotoo nagpadayag sa usa ka nagpuyo nga manluluwas. Ang sumusunod ni Jesus, sama kang Kristo sa espiritu ug sa buot. Sama kang Kristo, siya malumo ug mapaubsanon. Ang iyang pagtuo naglihok pinaagi sa gugma ug nagputli sa kalag. Ang tibuok niyang kinabuhi, usa ka pagpamatuod sa gahom sa grasya ni Kristo.